Invited ka sa GMA Gala 2023 karong July 22, 5 p.m. pinaagi sa pag-stream sa official GMA Network Facebook page. Grandioso og bongga ang kalihukan kay dili lang ang mga kapuso ang mupaso. Apan karong tuiga, adunay mga kapamilya stars nga mutambong sa GMA Gala 2023. Kung kinsa sila, mahibaw-an ta this Saturday. Very supportive si Sparkles og Miss Universe Philippines Michelle Dee ngadto kang first runner-up Miss Supranational Pauline Amelengs. Sa iyang Insta story, nagpaabot kini sa iyang congratulatory message og gipasigarbo niya ang kadaugan ni Pau. Dayag ang sweetness sa mag-uyab nga si Miguel Tan Felix ug Isabel Ortega atol sa paglaglaag sa San Diego, California. HHWW kung holding hands while walking sila nga giheart sa mga netizens. Ang duha musalmot sa San Diego Comic-Con 2023 alang sa Voltes 5 Legacy.